Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato karon. Ah, Kumusta ang panahon sa Pilipinas? Wala na bay bagyo or earthquake? Sa amo diri gasugod-sugod nagbugnaw. Paingon na sa winter o bahuman ang bugnaw namo mga Pebrero. So, hinaut pa unta ang Ginoo magauban sa atong pagtuon karon. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Ginoo nga maoy atong teacher karon. Nga hinaut po nga iyang abrihan ang atong kasing-kasing. Magaampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga kami makatuon sa balaang pulong. Ginoo, wala nay laing pulong dinhi sa kalibutan karon nga nga kami makaduol nga kanimo. Lord, uban ni kami karon, hinaut po nga abrihan nimo ang kasing-kasing namo. Hinaut po nga naa kami makutlo mga prinsipyo. Labi na nga magpasalamat kami nga si San Pedro mituo sa imong gisugo nga ang hintil usab mga tawo nga dili Hudiyo maka adto usab sa langit, maka-inherit sa imong gipreparar. Ginoo uban ni kami karon. Hinaut po nga ikaw magadamag sa tagsa kanamo. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Dinhay panahon diri sa Amerika, sa USA, nga ang mga itom ilang gidaog-daog. Mao na giingon nila dinhi nga racial discrimination. Kay sila itom ang ilang color, lain kaysa mga puti. So ang ilang pagtagad nila ubos kaayo ang ilang paglantaw. Mura ni siya og nga tungod kay ang color nila dili maayo, ang ilang paglantaw ubos kay nila. Ang uban gani sa unang panahon dili sila pasakyon, naagid sila sakyanan lang, mga bus nga para sa mga itom lang. Dili sila i-appeal sa mga puti. Dinhay mga restaurant nga dili sila makasulod para sa mga puti lamang. Daghang mga diskriminasyon. Dili lang ni sa USA, kundi sa Canada usab, ang among mga native dinhi, mga Indian, dili na mo sila tawagong Indian, mga natives or First Nations, silang unang mga tao, ila po silang discriminate nga ang paglantaw nila ubos kay ni sila mga tawhana. Ila ni silang gilupig. Na po ko'y makadungog po ko usay dire, pero wala pa ko maka-experience nga naay discrimination. Ang ubang Pilipino miingon nga ang mga puti dinhi mag-discriminate, ang ilang paglantaw ubos kanato. Pero wala pa ko naka-experience. Dili lang dinhi sa Canada, kundi sa unang panahon dito sa South Africa, sa Europe. Ang ilang paglantaw kung color nimo lain, ang ilang paglantaw nga ubos ka kay nila. Daghang dili ka makitag trabaho. So tungod sa kulay lang, unsa man ni sa Pilipinas siguro naa bata. Unsa may paglantaw nato sa mga itas. Wala ko kay balo, apan posible usab nga naapoy discrimination. Tingali sa panahon sa mga katsila, naapoy discrimination siguro ang mga Filipino tungod kay dili sila puti, dili sila brown sila, dili taas kay ilong or dili guwapo, i-discriminate. So kada usa ka nato aduna kitay paglantaw og discrimination. Sa panahon usab sa atong Ginoong Jesucristo, kining mga Hudiyo, si Jesus Hudiyo,
mga apostoles, mga Hudiyo, aduna po sila discrimination, aduna po sila paglantaw sa ubang mga tao. Kay kini sila mga Hudiyo, ang paglantaw nila nga sila ang pinili sa Ginoo. Ang ilang paglantaw sa uban sa mga hintel, ubos kaayo. Naa gani miingon nga kini mga hintel, mao ni mga sugnod didto sa impyerno. Nga miingon sila kami lang gyud ang pinili. Gikuha si Abraham didto o sa paglantaw nila sa panahon ni Jesus bisag karon usab. Ubos kay ang paglantaw. Hasta ang atong mga apostoles usab, ang ilang paglantaw sa mga hintil ubos kaayo. So, tan-aw nato karon unsa may nahitabo. Adunay duha ka conversion, duha ka na converter. Si San Pablo na convert, si San Pedro na converter, o usa ka dakong opisyal sa mga Romano na converter usab. May tungod ni ining racial discrimination. So kung ang mga Hudiyo miingon nga kamo mga hintel sugnod mo sa impyerno, moingon usab ang mga hintel kamo mga Hudiyo nag-ampo mo og baboy, nganuman kay dili man mo mukha og baboy, so nag-ampo mo. So karon atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 10. Sa unang panahon ang ilang Biblia linukot kay walay papel sila. Linukot pero magamit og usay magamit po tag Bible kini sa papel karon og karong panahon na usab magamit kita og tablet. So na off ang akong tablet, akong tanaon kung hain ako. Nangatumba man eh. Okay, naanata. So usanay problema sa technology. Kung sa papel lang, dali lang. Pero sige, magsugod na kita. Basahon na to. May tungod ni ining diskriminasyon. Nga mituo ang mga Hudiyo nga sila lang yun ang gipili sa Ginoo. Tanaw na to unsay mahitaboan ni. So abrihan na to ang Bible sa sinulat sa mga buhat. Gisulat ni Dr. Lucas. Mga buhat sa Espiritu Santo sa dihang wala na ang atong Ginoong Hesukristo. So mo ni history. Tanaw na to. Basahon na to sa kapitulo 10 versikulo 9. May usa ka tawo sa Caesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italyano. So niining unang versikulo, kining Caesarea sa pag-adto namo sa Israel pila na katuig karon, ako ning nakita ang Caesarea. Dapli ni siya sa dagat. Duha ka buok nga Caesarea. Caesarea Maritima kanang duol sa dagat o Caesarea Philippi. Caesarea gikan sa pulo nga Caesar, emperador sa Roma. So dito pag adto namo dito nakita nako ang aqueduct, kanang murag kanal nga nagkuhag tubig gikan sa Mount Carmel paingon dito sa ilang lungsod sa Caesarea. So dito ni nahitabo sa Caesarea. Kini si Cornelio, murag bantugan ni siya nga kapitan sa sundalo, nga usa ka gatos ka sundalo, siyang leader, siyang kapitan. Kini sila taga Italy ni siya, Italiano, o kini sila ang mga sikat sa Pilipinas. Aduna kitay Ranger. Sa Amerika aduna sila SEAL.
Navy SEAL, kini sila mga kuan sila, mga pinili ni silang sundalo. So kini siya usa ka kapitan atong tan-awon. So si Cornelio usa ka tawo nga relihiyoso, ug ang tibok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siya nahimo sa pagtabang sa mga kabus ug kanunay siyang nag-ampo sa Dios. So mao na si Cornelio, relihiyoso, mahatagon, siging gasimba sa Dios. Murag maayo ang iyang gibuhat, di ba? Gikinahanglan ba gyud niya ang Ginoong Hesukristo? Kay maayo sa gusto o dili? Tan-aw nato kung gikinahanglan ba niya. Mga alas 3 na, versikulo 3, mga alas 3 sa hapon nakita niya klaro sa usa ka panan-awon ang anghel sa Dios nga midol kaniya og miingon, Cornelius, Cornelio. Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok. Unsa man, sir? Ang anghel mitubag, ang imong mga pag-ampo o mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios, og nahinumdum siya kanimo gidawat sa Ginoo. Kay kinigod sila nga mga tao ni God-fearer, kung muadto sila sa templo, dili sila pasudlo, nara sila usa ka lugar. Dito sa templo maghalad sila og insenso. O sumay lang kultura, apan sila dili sila makasulod. Ang ilang halad dili dawaton. So, apan dinhi ang anghel miingon nga ang imong halad gidawat. Bisag wala ka makaadto didto sa templo, apan gidawat sa Ginoo ang imong gihalad. Verse 5, ug karon miingon ang anghel, paadtua sa Jupa or Hupa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga gihanlan og Pedro. Mao ni gisugo. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat. So dito si Simon Pedro nagpuyo sa usa ka magpapanit, tanners in English, nga ang ngalan usab Simon. Kini silang mga tanner, kini magpapanit, ang paglantaw sa mga Hudiyo, sila hugaw kayo. Kay sige man silang kakapot og mga panit sa mga sapat nga mga patay. So ang ilang paglantaw hugaw kayo ni sila. Apan si San Pedro didto nakapuyo. Unya, versikulo 7, unya sa pagpahawa na sa mga anghel, gitawag o just made utro na ko. Unya sa pagpahawa na sa anghel, dili sa mga anghel, sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga relihiyoso nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginan niya sila sa nahitabo o gipaadto sa Hupa. Verse 9, sa pagkasunod nga adlaw, sa may kaudtuhan, samtang sila nagpaingon og nagkaduol na sa Hupa, si Pedro, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pag-ampo. Kay kining mga Hudiyo, mag-ampo sila sa usa ka adlaw katulo, alas 9, alas 12, alas 3. Ang ilang ampo nga, Ginoo, daghang salamat nga ako lalaki, daghang salamat nga ako dili hintel, daghang salamat nga ako dili babae. Usa na sa ilang mga pag-ampo sa katulo sa usa ka adlaw. So si San Pedro nag-ampo siya sa udto mga alas 12. Gigutom siya og buot mo kaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon,
nakakita siya panan-awon. Mura siya nagdanggo panan-awon o murag klaro pero naalang siyang huna-huna. Verse 11, nakita niya nga sa iyang panan-aw, nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. So dako gyud kaayo ni, wala ta kay bulaon sa kadako, pero mo na yang nakita sa iyang panan-awon. Versikulo 12, sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam, mga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Versikulo 13, unya may tingog nga miingon kaniya, hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon. So nakita niya nga daghang mga sapat nga gitunton sa habol nga daghang kay makaon, nga kining mga makaon ang iyang nakita, kini ang mga makaon nga dili gyud kanon sa mga Hudiyo. Dili gyud ni kanon nila kay mao'y gisugo ni Moises sa unang panahon. Nga dili mo makaon usa niini mga baboy na. So unsa may giingon ni Pedro? Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo. Kay bulo siya nga Ginoo mi siya. Dili ko Ginoo. Kay wala pa ako makakaon og bisan unsang mga giilang mahugaw. So sa ilang paglantaw nga mahugaw kini sila. O ang ilang pong paglantaw nga ang mga hintil mga mahugaw. Apan unsa may siguro nakaon ni Pedro nga ang Ginoo na ang gasulti niya nga kaon. Naabay makaingon sa Ginoo nga no, dili ko gusto sa imong gisulti. Apan si Pedro San Pedro aduna say kinaiyang nga ingon ana. Versikulo 15, ang tingog miingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. So gihinluan sa Dios ang mga pagkaon. Nahitabo kini sa makatulo, 3 times nga kining habol gipaubos, may nakita siyang mga sapat didto nga ipakaon. Ikatulo, ugo niya iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Wala siya gihimo. Apan gipakita siya sa ikatulo. Katulong bises. Ngano man siguro nga ikatulo. Ang uban mo ingon nga di ba si Pedro sa dinang buhi pa ang atong Ginoong Hesukristo, miingon siya, muadto kita sa Jerusalem pero didto ila kong dagmalan, ila kong patyon didto. Apan sa ikatulog adlaw mabuhi ako. Miingon si Pedro, Ginoo, dili na pwedeng mahitabo. Og miingon ang atong Ginoong Hesukristo, ayaw Pedro, ayaw pagpalinlang ni Satanas, kay mao nay gusto ni Satanas. And then sa dihang ang atong Ginoong Hesukristo giimbestigar na sa hukmanan dito usab si San Pedro. Gipangutana siya sa usa ka babae, dili ba uban man kaniya? Uban man ka ni Jesus, barkada man kaniya? Iyang kabalumog kapila niya gilimod, ikatulo niya ang gilimod nga dili siya kauban ni Jesus. Nga wala sa may balo, dili na ako kaila na 3 times katulo. Dini usab atong makita nga katulo gipakita sa Ginoo kining habol nga daghang
mga pagkaon nga sa paglantaw sa mga Hudiyo dili maayo. Versikulo 17. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita ni anang higayuna at that time ang mga sinugo ni Cornelio. Human makapangutana hain ang balay ni Simon didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana, may nag-abot ba dinha nga ginganlag Simon Pedro? So nakita na nila kining gisugo ni Cornelio. Niabot tingali na ay gate didto. So tingali wala din sila makasulod. So dito lang sila sa gate maingon. Aduna ba tao dina nga angalan si Pedro? Nga gapuyo dina naa ba? And then usay gitawag versikulo 19, nagpadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa panan-awon. Sa dihang mingon kaniya ang espiritu, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. So samtang dili siya maka-analyze kung unsay nahitabo, katong iyang nakita sa panan-awon, naglibog pa siya. Di na usab ni anang panahon na miabot ang gisugo ni Cornelius. Versikulo 20, bosa kanaog dayon ug ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila. So unahon natong tan-aw na to ug i-analyze ang versikulo 19. Nagpadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa panan-awon. Sa dihang miingon kaniya ang espiritu sa Ginoo. Usani sa mga rason nganong mituo kita nga usa ang Ginoo apan tulo ka persona. Ginoong Amahan, Ginoong Hesus, Ginoong Anak nga si Hesus, ug Espiritu Santo. Usa lang ang Ginoo pero tulo ka persona. Dinhi atong makita nga miingon sa versikulo 19 nga ang Espiritu sa Ginoo, ang Espiritu Santo, miingon kaniya adunay tao, anay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Ug miingon Espiritu Santo, busa kanaog dayon ug ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila. Gipaanhi ko sila. So, kinsay gapaanhi? Ang Espiritu, ang Ginoo, kadtong nakipag-istorya ni Cornelius, ug karon miingon siya nga gipaanhi ko sila. So, kining Espiritu Santo o ang Amahan nga Ginoo, makita nato dinhi nga ang ilang tuyo usa lang. Sila lang ang nagpadala, Ginoo ang nagpadala. Versikulo 21, busa mikanaog si Pedro ug miingon sa mga tawo, ako ang inyong gipangita, nganong nanganhiman kamo? Sila mitubag, versikulo 22, gipaanay kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tao ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti. Gipadayon ni Pedro ang mga tawo ug didto niya sila pakatulga ni adtong gabi una. So, unsa may nahitaboan ni? Si Pedro kini siya og mga Hudiyo nga Kristiyanos
dili gyud sila gusto makipagbarkada, makipag-amigo sa mga hintel. Kay sila mahugawan, nga sila makasala, mao ilang paglantaw. Apan dinhi atong nakita nga si Pedro na bag-o, na converter siya. Ang iyang paglantaw unta nga kining mga hintel, sugnod ni sila sa imperno. Karon na bag-o ang iyang hunahuna, na converter siya. Kay sa iyang panan-awon, kadong gihulog nga habol, nga dili ipakaon kay hugaw, nasabtan niya nga ang kada tao di ay sa kalibutan dili hugaw, nga kinahanglan nga kining mga tawhan na kinahanglan usab o Ginoo, nga kitang tanan malimpyuhan. So nabag-o siya, and then iya pa yung gipasaka. Wala sa moingon nga at nay usa ka gamay nga hotel dito lang mo mopuyo, ugma lang ta mo larga. Apan iyang gipauban dito sa ilang balay. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuunan sa Jopa, sa Hupa. Versikulo 24, pagkaugma, miabot sila sa Caesarea. Ang Caesarea, norte o gamay, mga 50 ka kilometro. So kung mulakaw ka paingon dito sa Caesarea, nasa walan nimo ang dagat, Mediterranean. Pagkaugma, versikulo 25, sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, og mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron sa pagsimba kaniya. Nakita ninyo, nabasa ninyo kung unsay nahitabo, unsa may gihimo sa kapitan. Mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Gidawat ba, nalipay ba si Pedro nga siya gisimba? Gidawat ba niya ang pagsimba ni ini kapitan? Gidawat ba niya? Nalipay ba siya? Kita ako ubang nga tao gitudluan ni San Pedro. Tanaw na to unsa may gitudlo diya. Versikulo 26, apan na ipulong nga apan, gipatindog siya ni San Pedro og giingnan, tindog, ayaw akog simbaha, kay ako tawo usab. Natingala ba mo? Nga misimba, kinitaw na miampo niya, dako kayong paglantaw kung kinsa ni si San Pedro. Unsa giyon ni Pedro? Ayaw ako simbaha, kay tao lang ako. Ang buot niya pasabot, ang atong ampuan ang Ginoo lang. Kung naay mo ampo dina muhalok sa tiilan ni Pedro og bisan kinsa na nga nag-ampo. Kung naa si San Pedro, maingon sa ayaw nagbuhata. Ayaw ampo, mga tao lang ni ang ampuan ang Ginoo. Nakita nato ang prinsipyo. Bisag si San Pedro mingon, ayaw ampo kanako, kay tao lang ko. Buti nga pasabot, ang Ginoo lang ang ampuan. Versikulo 27, nagsultihanay si Pedro og si Cornelio. Samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom didto. Nganong daghan man ni? Giimbita sila ni Cornelius. Si Pedro miingon kanila, naibalo ba kamo nga ang mga Hudiyo, kami gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakasindurot sa Hudiyo?
Gwapo ning pulong, talagsar ako makadungog og pagpakig sandurot sa dili Hudiyo. So mo na ato nang gi-explikar nga dili sila makipagbarkada, dili sila makipag-chismis, dili sila makipag-amigo, kay ang paglantaw sa mga Hudiyo sila ang pinili. Kita ang mga hintil dili mga sugnod ta sa imperno. Busa, and then utron na ako. Si Pedro mingon, nahibalo ba kamo? This is verse 28. Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang mga relihiyon sa pagduaw o pagpakisandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako. So kadong espiritu nga nakipag-istorya niya, miingon siya, Dios, iparag sa Dios kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa dili na mahugaw. Na-converter siya, nasabta na niya kung unsa ang Ginoo magtratar sa usag-usa. Walay discrimination. Ang usag-usa ga kinahanglan og kaluwasan. So nabago si Pedro. Si Cornelio mitubag sa ingon. Versicle 29, busa diyang gipakuha niya, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Kay nadungog man niya ang Ginoo. Karon, mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi? Si Cornelio mitubag sa ingon niini taknaa sa may mga alas 3 sa hapon, upat na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit mitunga ang ako sa akong atubangan ang usa ka tawo nga nagsulob og masanag nga sapot. Og miingon, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo o gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa mga kabus. Ipakuha dito sa hupa si Simon nga ginganlag Pedro. Atuwa siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo dol sa dagat. Bosa, gipakuha ko ikaw dayon og salamat nga mianhi ka. Karon aniya kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanamo. So dinhi sa in English, ang gihimo ni Cornelius, iyang gipatawag ang iyang mga pamilya, mga igtagsa o mga apo, mga silingan, mga amigo niya. Iyang gipatawag, hey, animos ang balay, kay naay mo abot nga magsulti ka dato. So, unsa may makuha ang prinsipyo nato ani? Ikaw ako dihay. Ang kaluwasan dili lang atong taguan. Kung kinsay atong pamilya, amigo o nga gakinahanglan og kaluwasan, ato diay nga ipadungog sa ilaha ang maayong balita, ang pulong. Dili lang sa imuha, kundi sa tanan. Maunay kinaiya sa usa ka tawo nga duol sa Ginoo. So nag-explicar siya. Karon dugay-dugay ni I will try na matapos mahuman nato ning versicle 10 chapter 10 ang wali ni Pedro. So wala ko kahibalo og unsay klase nga muwali si San Pedro. Moingon ba siya ang mahadlokon karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Wala ko kahibalo kung kusog ba siya mosulti. Pero ato lang ning basahon. O mao ni pagsugod ni San Pedro sa iyang wali. Si Pedro mingon, karon naila ko na nga ang Dios walay
pinalabi. Walay pinalabi. Hinumduman ninyo ning pulong, ang Dios walay pinalabi. Kung brown ka, insect ka, or puti ka, gwapo, dili gwapo, gwapa o dili gwapa, itom o puti, brown or black, yun siya, ang Ginoo walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisan tagadiin pa siya. Verse 36, nasayod kamo sa mensahe nga gipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe sa maayong balita. Mao na iyang mensahe, maayong balita. Sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Dinhi giingong ni San Pedro nga si Jesus Ginoo sa tanan. Insya, so ang iyang bantayan nato ni nga miingon siya maayong balita. Mao ni ang iyang gisermon, maayong balita. Maayong balita buot ipasabot nga kita maayong balita kay kita kung mosandig, mosalig ni Jesus, mokapot ni Jesus, motuo sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Kita malimpyuhan sa atong sala. Maunay maayong balita. Dili buot ipasabot nga ikaw puti ka. Dili buot ipasabot nga ikaw relihiyoso, sige kang gaampo, sing gasimba. Dili buot ipasabot nga ikaw sige kang gahatag, gatabang sa pobre. Pero ang maayo di ang balita. Mao gini gisermon ni Pedro, de San Pedro, sa mga early Christians, may tungod sa atong Ginoong Kristo. Wala siya nagsulti nga kung moapil ka sa usa ka relihiyon. Kundili ang ilang mensahe may tungod sa atong Ginoong Kristo nga nagpakamatay kanato. Maunay maayong balita. Dili bote pasawt ang balita nga daghang kag kwarta, sweldo nimo dolyar, gwapong sakyanan nimo, o mao na imong nahuman, dako ang balay. Dili ang maayo ning balita may tungod sa atong Ginoong Kristo. 37, nasayod kamo ni atong dakong hitabo sa yuta sa Hudiya. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan may tungod sa bunyag. So gibalik niya nga sa diyang gibunyagan si Jesus. Nasayod kamo may tungod kang Jesus nga Nazaret nun, nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug naghimog mga maayong butang o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. So nag-istorya siya sa tulo nila katuig nga uban-uban, may gistorya niya kung kinsa ni Jesus. 39 verse 30, og kami saksi sa tanan nga gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudiyo lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa cross. O ito yung mensahe, nga gipatay nila si Jesucristo. Gilansang siya sa cross. Apan gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw. O gipadayag siya. Verse 41, wala makikita kaniya ang tanang mga tao kundili kami lamang. Nga gipili sa Dios ingon nga mga saksi. Kami, ganong saksi man sila? Nakita man nila, nadungog nila, nakapta nila ang atong Ginoong Jesucristo. Sila ang mga saksi. Ikaw ug ako usab. Kung nausob ang imong kinaiya, nausob ang imong direksyon sa kinabuhi, saksi usab kita nga nausob ang kinabuhi. Verse 42, o gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita. So naay pulong gihapon. Miingon siya nga kami gisugo
sa atong Ginoong Hesukristo, sa pagwali sa maayong balita. Mao ni gitudlo ni San Pedro nga iwali nga si Jesus makaluwas ka dato. Kung musimba mo, madungog ba ninyo ni sa inyong mga leader mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga mao may makapalimpyo sa atong sala? Magwali ba sila mahitungod sa maayong balita? Otron ko, isa gisugo kami. Niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagpamatuod na siya maulang ang gipili sa Dios sa paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Gisugo, unsay gisugo? Pagwalis mo ang balita o unsay gisulti niya mahitungod ni Jesus. Si Jesus ang judge, ang huwes nga maghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Unsa may paglantaw nimo ni Jesus? Naglantaw ba mo ni Jesus nga siya bata lang kaayo? Lantawan ninyo si Jesus nga siya ang huwes, siya ang judge, siya ang maghukom. Unsa may hukman? Si Jesus ang maghukom kung moadto ba ka sa langit o moadto ka sa impyerno. Usahay na mo ingon nga naabay Ginoo nga mo pabutang sa mga tao dito sa impyerno. Di ba ang Ginoo gugma? Ya tinuod ang Ginoo nga gugma. Pero nahigugma ba ka sa Ginoo? Imo bang gidawat ang maayong balita? Sa imong pagtuo, pagsalig, misalig ba ka ni Jesus nga mao imong manluluwas? Kinsa may imong gisaligan? Gisaligan ba nimo nga ikaw maayong tao, daghang kang gitabangan? O misalig ka sa atong Ginoong Hesukristo? Kini maayong balita. Ngano man, kung kita mosalig ni Jesus, siya ang judge. Siya ang naghatag og hukom. Kinsa may imong pilion sa imong kinabuhi karon? Ang usa ka judge na si Jesucristo nagpakamatay kanimo o ang imong relihiyon? Daghang mga tao nga wala sila mahadlok ni Jesus kay bata lang siya, isayaw pa nato. Dili sila mahadlok. Apan kini sa atong makita nga siya ang judge sa imuha ug sa akoa. Dili ba ta mahadlok? Dili ba ta mo hatag dako kaayong respeta sa atong Ginoong Hesukristo? Mao ni gisulti ni San Pedro nga si Jesus ang huwes, ang judge nga maghatag mo ingon nga electric chair ka or firing squad dito sa Gaza. Ang mga military sa Palestinian dinhay ilang gipatay. Sila ang judge, gipusel nila dayon. Sila ang naghatag og hukom. Ang atong Ginoong Hesukristo siya ang maghatag og hukom. Bantayan nato ni nga ang atong Ginoong Hesukristo dili lang nga Ginoo sa gugma, kundi Ginoo sa paghukom. Verse 43, naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta. So, kini si San Pedro ug kini silang mga apostoles, mga early Christians, kabisado nila ang Biblia.
gatuon sila. Karon niingon na si San Pedro nga ang sa karaan nga tugon ang mga propeta nagsulat may tungod ni Hesus. Utrong ko verse bingon siya naghisgot may tungod kaniya. Kinsa maning kaniya? Si Jesucristo. Ang tanang mga propeta mingon siya ang tanan dili lang ang usa na ipulo nga tanang mga propeta. Si Isaias nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya, ang tanang nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. So niining verse 43 dinhin na lang ako tapuson, pero naay pulo nga importante nga di gyud nato malimtan. Isa ang tanang propeta Old Testament ni karaan nga tugon, ang tanan mga propeta nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya, nagtuo ni Hesus. Unsa man ning pagtuo? Nga nagtuo ang tanan nga mosandig ni Hesus, ang tanan nga mosalig ni Hesus, ang tanan nga motuo nga ang dugo ni Hesus nakapalimpyo sa atong sala, ang tanang motuo nga gipalit ni Hesus nga unta ikaw ako ang makatilaw sa impyerno apan gihatag niya ang iyang kaugalingon. Mingon siya mo na pagtuon sa atong Ginoong Jesucristo. Isa ang tanan nga motuo dili buot pasabot nga ang tanang tao wala siya moingon nga ang tanang relihiyoso. Si San Pedro wala moingon nga ang tanan membro sa akong simbahan. Dili ang tanang nga nagtuo kaniya, ang tanang nagtuo kang Hesus lamang. Pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan, pinaagi sa ngalan ni Hesus. Powerful ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. O siya lang ang makapasaylo sa atong sala. So dinhi ang tanang nagtuo ni Hesus nga makapasaylo sa sala, pasayloon. Walay paglantaw kung puti, brown, encheck o kinsa ka. Kundili ikaw nagtuo kaniya sa iyang gibuhat dito sa cross. Pasayloon sa ilang mga sala. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Mapasaylo lang kita sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Wala na'y lain nga makapasaylo. Sa ngalan lang ni Jesus. Siya lang ang makapasaylo. Dili na to bayaran. Kundi ang ato lang kaugalingon nga motuo, mosalig sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may buhato nato karon? Si Jesus lamang ang atong huwes. Dinhi sa kalibutan, dili man nato ni permanente nga lugar. Mamatay man kita. Ako bisag unsay daghang mga maintenance nga akong kada adlaw mga 5 ka maintenance pills, mga medisina, nag-exercise ko, nag-amping ako unsay makaon, pero mukaon kog jutay humba usahay. So mamatay gyapon tanan. So unsa may mahitabo? Kinsa may judge na ako, kinsa may huwis na ako? Kay kining atong kalibutan dali lang ni na ay muhatag nato og sentensya. Ang atong Ginoong Jesucristo ang muhatag sa sentensya. Hain man ka mosalig, o na ako pangutana. Kinsa may imong saligan? Pag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat sa imong gitudlo kadamo karon. Daghang salamat nga wala nay laing dalan miingon ka Ginoo
nga ikaw lang ang dalan, kamatuoran o ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, hinalpon ta kini mabutang sa among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Tudloa kami sa lantaw sa among kasing-kasing, Lord. Kung misalig ba kami nga na kanimo. Daghang salamat usab kay tungod kung mosalig kami nga na kanimo. Aduna kami kinabuhi nga walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.